Mag-bike-bike sa ko para malingaw po ko. Lingot ako. DC, apple, lemon, C, Manapli, oy! Hala, nabanggon! Sa mga mata ka, di mga magpanaplin. Ikaw rin naman ka! Sa sunod, ay na patunga kay para di ka mabanggaan. Sabuti ka papa daw! Sus, papa, wako nadlo ka na. Bukan dito. Parang ulit tayo, basta madamay ito dira. Pwede ka nadlok sa kong papa. Bantay lang ka, hulat lang ka diya. Ay sus, ako pa'y mga adlukon. Uy, Brad, namuga bang ka lagi, kuan lagi? Paraon niya, Brad, bakit? Grabe. So, tumuga man? Dili, Brad. Matay palain piyato ba? Dili, isa man, Brad. Namingaw naman na itong lugar kay nahadlok man di si mo day. Ikaw man di nagapamadlong day sila. Bilib ko sa imo ha. Mga kanang mga badlongon, di, Brad. Katilaw na sila, Brad. Mapabadlo na sila, Brad. Katilaw siya sa ako, ha? Sige, Brad, kay... Asa man na kay paingon day, Brad? Ay, magkuan ako, maglawig ako sa mong kabaw. Yeah. 12 seconds later. Ganito yung laki ganito pa. Nga naman, anak. Nga naman, sa'yo man. Nga gilak man ka. Pa, gibanggaan ko na pa. Banggaan? Kisa may nagbanggaan ni mo? Kay lato pa. Kisa man na, kay ato na ko. Tara pa, ito na to. O tara. Sa itong mata to, nasa na kanya akong bike noon. Daga naguba. Pantay dito itong mata to. Taan eh. Muna na nato ni tayo sa bike. Oy, Chan! Oh, dili. Sa problema na to, dra. Nga, nalagi ko nabanggan kainan. Wa na tuyo ba? Kasi nabanggaan. Bata. Bata! Oh, nadamit pa noon akong bike. Kisang bata ka tong tambok. Oh, pila ka to? Na! Anak mo to ni Brad? Waday ka kaila to? Mamamang tong bag-urang na gawa sa prisuhan? Ha? Tinudoy mong gingon? Anak na itong banggong. Dugan na mong gumiwa nakita. Wade ko kabalo na priso to. Kung kabalo lang ka, kana si Banggong, pulo na kabok ang napatay ana. Wa ko nadlaw ka ng banggong. Patua pa na dire. Isuga bagod nimo. Bahala ka, wa makakanadlok ni Banggong. Ato sa ko eh. Sa madlok, kaong magkaitag tamtax. Ako ba, hadlokon, pulo ray napatay. Ako 20. Pa, mo na ingon ako sa mo. Asa? Teka doon, nara kong papa doon. Pasaman. Pa, doon na pa. Saman, ikaw din nag-away sa kong anak? Ikaw din nakabangga? Oh! Ako! Nga naman! Isog ka? Dugay ra! Oh, kumuna kung isog ka, oh, imo na ni. Regalo na ko na sa imo kay Pasko ba ba karon? Nya, soy. Isog man din na sa soy nya. Nganong sus gamay ra na problema soy. Tara soy, maulit ta. Maulit ta soy. Saan si papa ni atras man? Oh! Talo man lagi!
Bilang Oh, ako man. Go. Oh, ako. wala na ka na hadlok sa kong papa. Hindi ang usap. Kagawa silang kato. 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 Na labalay. Da Isaac to Bagchan. Labalay. Da Isaac to Bagchan. Kato payat ka. Kato payat ka. Kato payat ka. Kato payat ka. Oh, ano man? Oh, ano man? Ah, ikaw day ha. Ano ito problema akong? Kahit na. Aw, abi na kog naay problema ba? Pasada may pag magbay ka nga kanang Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang.